mga kapuso, ma-inspire kita sa bagohay lang nga gipasidunggan isip Police Magiting Pilipinong Magiting Awardee nga si Police Corporal Abigail Ugoban. Good morning, Ma'am Abigail, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Hello, okay ra kaayo ko. Thank you so much for inviting me here sa show ninyo. Isang karangalan po ito sa lahat ng viewers. Hi sa inyo, amping tanan. Before anything, Ma'am Abigail, pwede ba namo mahibalan kung kinsa ba si Ma'am Abigail? Ako si Police Corporal Abigail Ugoban. I am 31 years old. Tubong Tarragona, Davao Oriental. Usa po ka police officer. Sa karon naga-volunteer ko sa Bantay Hayop, Davao. Nadistino ko karon din sa Bunawan Police Station, Davao City Police Office. Ma'am, of course, congratulations po tungod sa imuhang nadawat nga award nga Police Magiting Pilipinong Magiting Award. Pwede ba nimo ma-share po sa ato ang mga kapuso kung unsa kini na award, and how do you feel po after receiving that recognition? Actually, daghan ko kauban sa service nga amazing sab kaayo ang gipangbuhat sa katawhan. Fortunately, isa ko sa napili nga hatagan og awards for the month of October. Mauni karon ako ang gina-share sa akong mga kauban kay dili na ko ni makuha or ma-achieve kung wala ang ilahang suporta. And aside from that, can you share with us also kung paunsa ka nahimong parte sa Bantay Hayop Davao ug unsa pud ang tumong sa maong grupo? Yes po, ma'am. Ang Bantay Hayop Davao usa ka SEC-registered NGO para sa animal welfare nga mainly ang tumong is to help the animal cruelty victims na mahatagan og justice na gibuhat nga dili maayo sa ilaha. Naga-rescue usab ang Bantay Hayop Davao, naga-rehome, ug ang hopefully soon mabuhat na gid ang amo ang shelter para dito na mo ibutang tong mga animal cruelty victims, no, samtang ginapaayo sila subject for adoption na soon. Og sa amo grupo sagol-sagol ang members. We have law enforcers, vet, mga doctors, doon na sabi lawyers o private individuals. Going deeper po, ma'am, sa imuha mga ginabuhat, what or who motivated you nga mohimong usa ka animal care advocate? Okay, kwento lang nako gamay ang background niya, no. 20 years ago, doon ako first pet nga gipatay sa ako ang atubangan. So wala na ko siya na save, no, kay wala ko'y kusog, wala ko'y tingog. Ug ikatulo, wala ko kabaloon sa ang akong buhaton. Wala ko kabalo nga dunay balaod nga nagaprotekta sa ilaha. So very traumatizing siya sa ako, ano. So dugay ko naka-move on until 2017. Dunay na rescue ang ako ang mga kaubanan during checkpoint nga puppy nga nahulog sa drainage. Ilahan ning gidala sa police station. Gi-adapt siya sa station, giatiman o gitagaan og pangalan nga Johnny. Wala na ko na malayan for after 1 year. Napamahal na sa ako ang dog, no, si Johnny. So kad ato ang pagdawat nako sa iyaha ug sa mga dogs dinhi sa Bunawan naa siya kauban nga promise nga ako na silang protektahan, promise nga na ako kanunay para mo suporta sa ilaha, ug promise nga ipalayo sila sa mga taong mapanakit sa hayop. Pipila na sa ba ng mga iro ang inyong na-rescue, ma'am, and aduna ba mo'y mga activities pod nga gibuhat recently in line with this advocacy, and if yes, aduna ba mo'y mga challenges pod or kalisod nga na again just to be able to achieve your goals and objectives? Ubay-ubay na sab, ma'am, ang mga na-rescue na ko, no, na-rescue, pa-adapt, gina-foster na ko sila for a month or 2 months. Di na ko usually ginapadugay kay usahay samtang madugay sila sa ako, ma-foster fail, mapalangga na ko, so maglisod na ko og let go sa dogs and cats. So kana ang ako ang ginabuhat. And recently nagatabang tanong sa Davao City Veterinarian's Office sa pag-organize og libreng kapon since naatas ang pandemya, controlled ang tao. So ginagrab ko na to ang opportunity nga ang mga tag-iya sa mga dogs and cats nasa ilang panimalay nga wala sila'y kumbaga rason nga dili nila madala ang ilahang mga pets sa venue nga amo ang giset para sa ilaha.
With the journey that you chose, ma'am, and the advocacy nga imuhang yung gipagtuunan og pansin, unsa po na imuhang mga major na takeaways or mga lessons po nga imuhang natunan? Pero yun kadaghan, no? Animals are voiceless, no? Pero nakaya nila ipaabot sa ako ang message kung unsa sa ka-sacred ang life. Gitudluan ko nila maging humble, maging grateful sa bisag unsa kagamay nga blessing nga moabot sa ato ang life. Gipa taas nila ang ako ang pasensya, gipadako pa o pinaka-importante sa tanan. Ang connection ako sa Ginoo mas gipagtibay pa nila. And finally, any message po of hope and words of inspiration hilabi na sa tanan nato mga viewers? Sa tanan viewers, I am praying someday na pag wala na ako sa kalibutan kay moabot man gyud na, adunay magpadayon sa ako ang nasugdan, no? Pantay-pantay ang love nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Ug unta kitang mga tao pantay sab ang gugma nga ihatag sa mga binuhat niya. Ang pagdawat nako ani nga award, usa lamang kini ka bonus. Kay ang tinuod nga award jud ang makita nako nga nag-continue sa ilahang kinabuhi ang mga dogs and cats nga amo ang na-rescue. Dagan kaayong salamat, Mama Abigail, and once again, congratulations po. Saludo po kami sa inyo. Kini ang At Home with GMA Regional TV.